nalilung kanimo, walay natago kanimo. Kabisan gihunahuna ko pa lang, nasayran mo ng daan, kay wala pa akong matao. Isusi mo na ang kinabuhi ko, walay gayon nga mibulag ka na ko. Di mong mga mata, bisan nasa kumuha to ikaw, maguban ka na ko. Bisan nasa kumutago ikaw, magsunod ka na ko. Wala ako'y mabuhay na dili mo makita akong Diyos. Nalilung kanimo, walay natago kanimo. Kay bisang gihuna-una ko pa lang, nasayran mo ng daan, kay wala pa akong matao. Isusi mo na ang kinabuhi ko, walay gayon nga mibulag ka na ko. Ang imong mga mata, bisan nasa kumuha to ikaw, maguban ka na ko. Bisan nasa kumutago ikaw, magsunod ka na ko. Wala ako'y mabuhay nga dili mo makita akong Diyos. Mutado man ako ilaw sa kadagatan, umpisa na sa pag-ibig kalibutan. Isang magtapunan sa kangitngit, o dili na mo sila ang adlaw magbalik. Walay higayon nga italipdan mo ako. Bisan nasa kumuha to ikaw, maguban ka na ko. Bisan nasa kumutago ikaw, magsunod ka na ko. Wala ako. Okay, akong gisuwayan kung okay na ba. Ako nagtuo nga okay na. Doon na ako'y gisit up pagbalik. O niya, mga ragog pasensya mga kaigsuonan nga medyo kaganina naputol. Niya ako ragyong gi-delete. O niya, ako ragyong gidasig nga matagos sa mga kaigsuonan sa pag-share ni ini nga sa atong mga kailag. Higala, labi na sa atong pamilya. Ang ayaw pagbalik, walay higayon nga italindan mo ako. Okay, no, padayon ta kay okay naman gyud. Salamat ta sa atong buhi nga Dios mga kaigsuonan. Ug salamat pod sa inyong concern sa ato ang programa. Inyong programa nga walay laing gisgutan kundi ang pulong sa Dios nga atong gilagaran. Dili mo makita akong Dios. Awit makalangit nga atong taganog pagtagad, walay rason diri lang sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Diyos amahan, tag-iya sa tanan, ikaw ang nagmugma. Mayo nga pakiguban, mayo nga pagpaminaw, pagbalik no sa atong mga soking tigpaminaw sa Shiny Ping 101.3 nga nanukad dire sa Sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, Malabuyok, Cebu. Mayo nga pakiguban sa atong mga kigsuonan diha sa Sitio Pantag, ilang brother Juanito o atong igsuon diha sa
Sitio Linao, Brother Johnny og Sister Christy og ni Brother Julius. Maayo nga pagiguban naman yung pagpamati diha sa ato ang mga diha sa ato ang FM station 101.3. Og maayo nga pagpaminaw sa tanato makigsuonan nga nagpuyo diha sa sitio Tubod. Og ato makigsuonan diri sa sitio Kalugtungan, mga Dinuyo family, De Villeras family, maayong gabi. Maayong gabi ni Daikora og ni Gao Joel. Salamat kaayo sa inyohang kanang gipaambit nga libgos. Isa may nakakaon og libgos. Samtang dito ko kaganina kanihangyo ko og gamay nga kanabitang siling nga espada kay nindot man na siya god og lama sa utan. Unya siling nga espada kong tuyo gipakapinan pagyud og perting daghanang libgos. Unya naa pagoy uhong. Ang libgos ug uhong maura gyud na sila hitsura pero lahi ra sila kolor. Ang uhong puti, ang libgos imay pagkaitom-itom pero lami gyapon. Salamat kayo Gao Joel og Daikora og sa inyong mga anak diha. Maayong gabi kaninyang tanan. Ako nagtuo side ko nga naminaw mo sa atong programa. Si Jimel Rias, good evening Pastor watching diri sa Batangas samtang nag-duty. Pastor, God bless. Si Hazel B. Caniolon pwede request awit makalangit Pastor lahutay. Mayo nga pakiguban ni Brother Piolo Believer kay matod pa dahunog. Si Girlix Rico Wagas, blessed morning, evening Pastor Gideon. Gracias sa Ginoo sa tibok mong pamilya. Ang Dios magauban kanatong tanan. Request kanta Pinitik. Ako sa ni nga tagaan og pagtagad ning Pinitik mga kaigsuonan. Ako sa ni nga tagaan og pagtagad ang request ni Girlix, no? Salamat kayo sa Ginoo. Mayo nga pagiguban, Jimel Rias matod pa pwede request song dito sa cross. Pastor, salamat gid. Si Joaquin Di Garcia, mayong gabi Pastor, shout out po watching from Panaraon, Maco, Davao de Oro. Sister Susana Pablio matod pa okay na Pastor. Salamat kaayo no, okay na gyud. Si Merlin Garganera, salamat sa Ginoo Pastor na okay na. Salamat sa Ginoo. Mayong pagiguban sa mga Iran family na nagsunod usab sa ato ang FM Station 101.3. Mayong nga pagiguban ni Sister Evelyn. Mayong gabi ninyo diha sis. Kumusta mo diha? Ang Dios magpanlangin. Si Jocelyn Bagyo, mayong gabi Pastor, request ko awit makalangit ang pulong mo. Salamat Pastor. You're welcome sa atong programa. Awit makalangit mga kigsunan Pinitik diri lamang sa tong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Mayong gabi ni Marifi Christensen. Kumusta imuhang bana sis? Kumusta mo? Namo kanunay sa mga pag-ampo. Si Janelle De La Rosa Estante, mayong gabi Pastor Gideon watching from Bulacan. Si Dave Ramos Salvador Mampuan, matod pa mayong gabi Pastor, pa-shout out lang ko sa akong mga kauban nga naminaw karon samtang nagahigda. Si Rinrin RG, salamat Pastor, God bless always, watching from Takurong City, Sultan Kudarat. Nindot kayo noon ya higda-higda onya kanang pinasalay ang tiil kanindota haruhay hayahay onya si James Nis Himura. Matod pa maayong gabi Pastor, watching from Abaraki, Hoso, Japan. Maayong gabi, maayong pakiguban ni James
Nishimura Mangaron sa atong igsuon nga nanukad sa Abaraki, Hozo, Japan. Si Jomar Saling, maayong gabi Pastor, salamat sa pulong sa Ginoo, God is good all the time. Request song Itataas or itinaas, no? Ako di ay taga Datal Pilak, Matanaw, Davao del Sur. Mayong nga pakiguban ni Risa Hogoder o ni Sister Gina Kamahalan, maayong gabi. Matod pa, maayong gabi Pastor Gideon og sa tanang mga viewers, listeners ni ining imong programa. Ang Dios magauban kanunay kanimo og sa tibok mong pamilya o kanatong tanan. Request ko dito sa cross. Si Emeline Valiser, maayong gabi. Adlawan Margie, maayong gabi. Mayong gabi ini si Jay Selva Arias, mura maglisod kayong pasahon. Matod pa, shout out ko sa all Silva family og Arias family og Badoy family. Salamat, God bless Pastor. Ay kumusta mo diha sa anaa mo sa kuan akang hatap. Mayong gabi, mayong pakiguban ni Adlawan watching from Caraga, Davao Oriental. Si Ruby Blionis, maatod pa, maayong gabi Pastor og sa tanang naminaw. Ang Dios magpanalangin, no? Okay. Oras sa atong programa alas 8:16. Oras na mga kaigsuonan nga atong hisgutan ang pulong sa atong buhi nga Dios sa atong panag-uban. Dunay mga awit, mga igsoon nga waiting dire sa atong programa, lamang dili nato matagaan ang tanan sa pagtagad, no? Dili nato mapatukar, no, ang tanan. Okay. Di ay waiting dire ang pulong mo ang pulong mo ako aning tagaan og pagtagad. Adunay panahon nga ako magauga. Nato ni request ka ganina mga igsoon dito sa Cruz og Lahotay, ako nang katahon human sa mga mensahe nga atorong hisgutan. Ang atorong hisgutan nga mga pulong sa atong buhi nga Dios mabasa diha sa Unang Timoteo kapitulo 4 nya sugod 1 hangtod sa 5 man siguro to. Ang pulong mo ang hinungdan nga ako magapadayon sa pagalaw. Mayong gabi ni Pabstil Manuel. Mayong gabi ni Ariel Gara, maayong gabi Pastor, nagkatanaw na usab mi sa imong live makahatag og kadasig kalinaw sa ang pulong sa Ginoo from Toledo. Maayong nga pakiguban ni Eliros Di Patelia. Matod pa maayong gabi watching from Las Navas Prosperidad, Agusan del Sur. Si Leo Balsa, maayong gabi Pastor. Salamat sa Ginoo nga nakapaminaw na sad mi diri sa Bulao family. Diri sa Konsolasyon Kasili. Mao ba? Okay, kumusta mo diha? Nag-anhaan ko diha sa Konsolasyon Kasili diha sa una. Si Piolo Villaver request makalangit Pastor karon ang takna. Okay. Request kog song Dalang Panan. Shout out sa akong mama nga naa sa Barili og sa akong manghod nga si Ginaline Ginoo Pasilona gikan ni Barili. Nindot sa no Barili. Nindot tayo. Pero mura magtagalog. Sa kuan pa na binisaya po sila. Bitaw no.
Si Mike yata, maayong gabi, Pastor. Naminaw mi si Mrs. Rosel Toko from Davao. Wow. Salamat kayo, Pastor. Diha ko mas nidasig sa maong awit. Oh, bitaw no. Ang mga awit makalangit, makadasig yon. Si Francisco matud pa, maayong gabi, Pastor, watching from UPC. Sa Maapi Church, Marivelis, Bataan, pa request po song Katapusang Dihog. Yak-yak wagpaw. Indot sad no? Yak-yak wagpaw. Maayong gabi ini mo diha, Pastor. Maayong gabi isad. Sister Vivian, maayong gabi, ang Dios magpanalangin. Mundang ba ako sa akong Oras na mga kaigsuonan nga atong hisgutan ang pulong sa Dios. Ako nagtuo nga ready na gyud ang tanan. Labi na ang ato ang igdudungog ug ang ato ang kasing-kasing. Ablihi ang inyong Biblia diha sa sulat ni Apostol Pablo sa unang Timoteo kapitulo 4 1 hangtod sa 5. Ang gisgutan dinhi mga kaigsuonan, mga mini nga magtutudlo. Bersikulo 1 nag-ingon hangtod sa 5. Ang Espiritu klaro kaayo, klaro nga nag-ingon nga sa umaabot nga panahon, may mga tao nga mamiya sa ilang pagtuo. Mao'y ilang sundon ang mga limbungang espiritu ug ang mga pagtulunan sa mga yawa. Nagagikan kining mga pagtulunana sa limbong sa mga tawhanong bakakon ug ang ilang mga konsensya dili na mubati nga daw gipasuan og binagang putaw. Nagtudlo sila nga sayop ang pagminyo ug ang pagkaon sa pipila ka mga pagkaon, apan gibuhat sa Dios kining maong mga pagkaon aron human kapasalamati kanon ni adtong mga nagtuo og nahibalo sa kamatuoran. Ang tanan nga gibuhat sa Dios maayo. Ang tanan angay dawaton, uban ang pagpasalamat ug walay isalikway bisan unsa, kay ang pulong sa Dios ug ang pag-ampo maoy nakapabalaan niini. Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan nga magpanalangin kanimo sa atong panaguban. Dalaygon ang Dios nga maoy magdasig kanatong tanan sa pagpadayon, sa pagkat-on sa mga mensahe sa Dios nga mo'y tag-iya sa atong kinabuhi. Ako nagtuo nga panalanginan kas Ginoo. Kung gipanalanginan ka sa Ginoo kagahapon o kaganina, labaw tang panalanginan sa Ginoo sa umalabot pang mga adlaw. Lamang kinahanglan mainandamon ta sa tanang panahon, kay dili pa moabot ang panalangin. Masinatian nato ang unsa may ipasinati sa Ginoo kung takos ug angayan batang panalanginan. Buti pasabot dunay mga trials. Pagpamatuod ug pag-examine sa atong kaugalingon kung angayan batang modawat sa panalangin nga giandam sa Dios. Mga igsoon, ang sulat ni Apostol Pablo alang kang Timoteo diha sa kapitulo 4 1 hangtod sa 5, usa kini ka mensahe nga walay lipod-lipod sa pagpahimangno, pagpahinumdom ngadto sa iyang kaabag nga si Timoteo. Og dinhi gipakita nga adunay mga propesiya nga gusto sa Dios nga imo ning masabtan. Mga pagpadayag sa umalabot pang mga panahon. Usa sa mga gihisgutan ni Apostol Pablo nga sa iyang sulat, iyatang gisuginlan og iyatang pahinumduman aron dili ta magkumpiyansa. Og sa iyang sulat mga kaigsuonan ko sa Ginoo, iya kining gitagaan og uluhan mga mini nga magtutudlo. Kung maingon ta nga
mini nga mga magtutudlo, doon na gyoy gipakita nga mga ilhanan. Dili manggod ka ingon ang mensahe nga mini kung walay mga ebidensya or mga ilhanan. So unsa may mga ilhanan nga nagapangmuhat og nakalihok na ang mga mini nga mga magtutudlo. Unsa may mga ilhanan nga nagpamuhat na ang mga mini nga mga magtutudlo para makabantay ta, para dili ta magkumpiyansa. Atong hinumduman, kung natudluan ta sa mga mini nga mga magtutudlo, sirado gyud ang langit. Wala gyoy kaluwasan ang mga tao nga nahimong mga tinun-an sa mga mini nga mga magtutudlo. Unya unsa may mga ilhanan nga nagpamuhat na or nakapamuhat na ang mga mini nga mga magtutudlo. Bersikulo 1, ang giklaro dinhi matud pa, ang Espiritu klaro nga nag-ingon nga sa umaabot nga panahon, may mga tao nga mamiya sa ilang pagtuo. Mao'y ilang sundon ang mga limbungang espiritu ug ang mga pagtulunan sa mga yawa. Number 1 nga ilhanan nga nagpamuhat na ang mga mini nga mga magtutudlo nga dapat dili ta magkumpiyansa. Number 1 nga ilhanan, dunay mga taong namiya sa pagtuo. Dunay mga tao nga namiya sa pagtuo. Pero timan iha, katong mga tao nga namiya sa pagtuo, dito sila mo angkon nga nimbiya to sa pagtuo. Gani, katong mga tawhana nga nimbiya sa pagtuo, grabe to sila ka-agresibo nga mubarog nga naa sila pagtuo og insakto ang ilang pagtuo og tungod kay insakto ilang pagtuo ang ubang mga tao nga nagtuo ilang himuong sayop. Mahimo nga sila mahimong sakto. So kung imong lantawon, kung dili ka tigtuog Biblia, kulang ang atong panahon sa pagkat-on sa pulong sa Dios, malimbungan ra gyud. Bless kayo ka kung nagtuon gyud kag Biblia. Kay ang tao nga nagtuon og Biblia, di gyud malimbungan sa mga mini nga mga magtutudlo. Dinhi giklaro og gipasidan-an ta sa Dios pinaagi sa sulat ni Apostol Pablo nga nagpahinumdom ngadto sa iyang kaabag nga si Timoteo nga muabot ang panahon gani sa atong sitwasyon niabot na ning mini nga mga magtutudlo. Nganong niabot na ang mga mini nga mga magtutudlo? Kay dunay mga ilhanan nga atong namatikdan, nasaksihan, nakit-an. Kana kung nagpakabana ka sa pagpaniid, dapat lang maniid ta. Dapat lang magmanman ta sa tanang panahon. Usa sa mga ilhanan nga gipakita dinhi mga kaigsuonan nga nagapamuhat na ang mga mini nga mga magtutudlo tungod kay duna na sila'y nalimbungan. Nga gipakita ni Apostol Pablo namiya na sa ilang pagtuo. Nya timan iha sa akong gikaingon katong kanang mga tao nga namiya na sa pagtuo, di gyud na sila mo angkon nga nibiya sila sa tinuod nga pagtuo. Munay lisod kayo. Makigdebate na sila. Pero unsaon man nato pag-ila sa tao nga namiya na sa tinuod nga pagtuo? Gisugilon o gitudlo bas Biblia? Yes, gitudlo. Kay ang Biblia hingpit. Dili hawang. Kung mamalandong kas bala ang kasulatan, ang Biblia hingpit. Dili hawang. Kana kung abli ang atong kasing-kasing. Abli ang atong huna, kana bitawng matudluan sa pulong sa Dios. So unsa may mga ilhanan sa mga tao nga namiya sa tinuod nga pagtuo? Unsa may ilang kahimtang? No atong hinumduman ha, timan ini kanunay. Kanang mga tawhana nga nimbiya na sa mga pagtuo, unya misunod na sa libungang espiritu, unya mga mingsunod das mga pagtulunan sa yawa, kining klase nga mga tao, di gyud ni sila mo angkon nga nibiya na sila pagtuo.
Ngano man, muangkon ni sila nga sila sakto. Unsaon man nato niya sila pag-ila? Matod pa ni Apostol Pablo, mingsunod sila sa limbungan nga espiritu og mga pagtulunan sa mga yawa. O niya kung di ta tigtuon sa pulong sa Dios, di man ta kaila unsay mga pagtulunan sa yawa ug unsay mga limbungang espiritu. Kabalo ba mo mga kigsuonan? Ang giklaro sa Biblia katong tawo nga nibiya na sa pagtuo, kabalo mo unsa? Sa gipakita sa Biblia, ang tawo nga nibiya sa pagtuo, number 1, dili na mo atiman sa iyang Pinoy-anan. Dagahan nga mga tao, mga kaigsunan nga speaking about pagtuo, muangkon sila nga nagtuog yun sila Ginoo. Pero kulang na ang ilang pag-atiman sa ilang Pinoy-anan. Kung ikaw ug ako, wala na tay tarong pag-atiman sa atong pamilya, usa na nas ilhanan nga tinuod nga nibiya nas pagtuo. Maunay usa sa limbong ni Satanas. Kay naaroy mga tao nga muangkong nangalagad sa Dios, pero wala na'y pagpakabanas pamilya. Ikaw ug ako, bisan pag muingon ta nga naatay pagtuos Ginoo, pero wala na gani tay pag-atiman sa pamilya, mauna na'y ilhanan nga nibiya na tas pagtuo. Basahon na to ang sulat ni Pablo diha sa unang Timoteo kapitulo 5. Ato tas kapitulo 5. Kapitulo 5 bersikulo 8. Unsay giingon dinhi? Mga katungdanan sa ngadto sa mga magtotoo. Bersikulo 8. Ang dili mag-atiman sa iyang mga parente, labi na sa mga sakop sa iyang kaugalingong panimalay, nagsalikway sa iyang pagtuo og mas dautan pa kaysa dili magtotoo. Importante, sakop sa iyang kaugalingong panimalay. Kaugalingong panimalay ha? Dili ng panimalay sa imong ugangan, panimalay sa imong igsuon, kaugalingon nimong panimalay. Kung moingon tang kaugalingon nimong panimalay, naa kay asawa or naa kay bana. Kung naa kay mga anak, naa kay mga anak. Dapat kaantigo kang moatiman sa tanang sakop nga naas imong panimalay. Labi na gyud. Timan niha, labi na gyud sa sakop sa iyang panimalay. Kay daghan kaayo ron nga mga tao nga speaking about pagtuo mo ingon na ako'y pagtuo parihitang Kristohanon, parihitang born again, pero nangabit. Wala na'y dili na siya kaantigong muhatag sa iyang smile, sa iyang pahiyom. Kanang muraba og kanang magulano na siya sa iyang paniuyanan. Maunay usas mga ilhanan nga mibiya nas pagtuo sa Dios. Ang gisunod, mga pagtulon-an na sayawa, mga limbungang espiritu. Kay dunay mga tao nga bisan nakabalo na sila sa kamatuoran nga bawal ang pagpanapaw, sige ragyapog pagpanapaw. Mauman ay mga tao nga nimbiya sa pagtuo. Kanang kusog kay mangibog. Wala kayo ni nato madunggi, pero manay gipadayag sa Dios. Wala kayo ni nato mabantay sa minglabay nga mga panahon, pero gipadayag sa Dios karon. Nganuman,
daghan na kaayong mga Kristohanon o daghan na kaayong mga tao madili Kristohanon, mapakristohanon man, mga igsuon, kusog kay mo angkon nga naipagtuo. Pero dunay kabit. Mao nay mga tao nimbiya sa ilang pagtuo. Di na kaantigo nga muatiman sa bana. Di na kaantigong muatiman sa asawa. Ang ilang oras sa pag-atiman sa ilang bana or sa ilang asawa, tuan na nila nahatag sa laing tao. Maunay mga tao nga nimbiya na sa pagtuo. Unya unsay giingon? Mas dautan pa kaysa dili magtuto. Kay nakabalo na sila sa kamatuoran, apan ang kamatuoran ilang gisalikway. Og misunod sila sa dauta, limbungang espiritu og mga pagtulunan sa yawa. Unsa may mga pagtulunan sa yawa? Abli tanang sala. Ang pagtulunan sa yawa, mga kaigsuonan, o kita ng bisyo. Wa ba mo kabanday? Nga niya natas katapos sa mga adlaw. Daghan kaayron nga mga Kristohanon way kasal. Daghan kaayron mga Kristohanon nga nagpuyo unya minyo. Mao man ay mga gisgutan din ha nga ang ilang gisunod dili pagtulunan sa Dios nga muhatod sa pagkabalaan o pagkamatarong. Ang ilang gisunod mga pagtulunan sa yawa. Ang ilang gisunod mga limbungang espiritu. Na unsa may mga hinungdan nganong namiya man sila. Unsa may gipakita sa Biblia nganong namiya man sila sa ilang pagtuo. Kini gipanagna o gipakita na ni Jesus ang mga hinungdan. Dapat dili ta malimot ani. Sa atong mga nadunggan, nasabtan, nabasahan sa balaang kasulatan, ilabinas mga pasidaan sa atong Ginoong Hesukristo, dapat dili nato kalimtan. Unsay mga hinungdan nganong namiya ning mga tawhana sa ilang pagtuo? Si Jesus mihatag og sambingay aron atong masabtan ang mga hinungdan nganong ang mga tao nimbiya sa pagtuo. Diha sa kapitulo 13 sa unang libro sa bag-ong kasabutan nga mao ang Mateo. Unang libro sa New Testament mao ang Mateo. Kapitulo 13. Dunay mga gipakita ni Jesus nga mga sambingay nga nagpakita sa mga hinungdan nganong mibiya ning mga tawhana sa ilang pagtuo ug ilang gisunod ang mga limbungang espiritu ug ilang gisunod ang mga pagtulunan sa yawa. Unya kabalo ba mo unsa? Ang ilang kinabuhi wala malain sa Biblia. Mateo kapitulo 13. Moderitso kos 20 kapin. Dihas 18 hangtod sa 23. Diha gisaysay ni Jesus ang kahulugan sa sambingay mahitungod sa magpupugas. Kay dinhi na gipakita ang mga hinungdan nganong naay mga taong mibiya silang pagtuo. Akong basahon ang 18. Busa pamati kamo og sabtan ninyo ang kahulugan sa sambingay mahitungod sa magpupugas. Kadtong nakadungog sa mga mensahe mahitungod sa kingharian apan wala makasabot niini, adtuon sa yawa og sakmiton gikan kaniya ang mga binhi nga napugas diha sa iyang kasing-kasing. Sama niini ang binhi nga nahulog dito sa agianan. Unsay gipakita ni Jesus dinhi? Mga igsuon kos Ginoo nga mga tao nakadungog sa mga mensahe sa Dios. Pero wala sila kasabot sa mensahe sa Dios.
Daghang mga tao nakadungog nag mga wali. Daghang mga tao nga nakadungog naay mga magwawali nga mga pastor sa kadalanan, sa mga merkado, sa mga kapulisan. Naanay mga pastor nga nagwali diha sa eskwelahan. Pero wala sila magpakabana. Kay wala sila makasapot. Ang mga mensahe nga napugas na unta sa ilahang hunahuna, niabot na unta sa ilang igdudungog, pulihan ni Satanas og mensahe. Maunay mga tao nga wa kasabot. Ug mauni ang giingon, sama ni ini ang binhi nga nahulog dito sa agianan. Bersikulo 20. Ang binhi nga nahulog sa yutang batuon sama sa mga tao nga malipayong midawat sa mensahe sa pagkadungog nila niini. Apan wala kini makagamot diha kanila, busa dili sila mulahutay sa pag-abot sa mga kalisdanan o mga paglutos tungod sa mensahe, mubiya dayon sila. Daghan nga mga tao nga nabautismuhan na. Yes. May desisyon na sila nga musunod ni Hesukristo. May desisyon na sila nga mga lagad sa Dios. Apan igo ras pagpabautismo, balik gyapos kalibutan. Ngano man, tungod kay wala makagamot ang pulong sa Dios. Wala makapenetrate ang mensahe sa Dios sa ilang kasing-kasing. Dunay mga nakaulang, dunay nakababa. O niya, kining mga klase nga mga tao, kung imong lantawon ang ubang mga libros Biblia, nakatilaw na sila sa panalangin sa Dios, apan namiya gyapon sila. Naapa ba sila'y kaluwasan? Ang Biblia nagsulti, samtang buhi pa, doon na pa'y higayon nga makabalik sila sa Ginoo. Apan kung patay na, natapos na ang tanan para kanila. Diha sa kinabuhing Kristohanon, moagi yun tagkalisdanan, pagsulay. Dapat kasabuta nga moagi yun tag mga pagsulay. Unya, lain-lain nga mga mata nga mga pagsulay. Matod pa sa Biblia ni Apostol Santiago sa iyang pagsulat nga tanang mata nga mga pagsulay. Unya si Jesus mi pasidaan nga kung moabot na gani ang mga pagsulay, butang-butangan na mo sa tanang matang sa pagkadautan, biay-biayo na mo, lutoso na mo, ang iyahang pagdasig dili dapat nato kalimtan. Nga may ingon si Jesus, ayaw mo kaguol, ayaw mo kabalaka, maglipay dapat mo, paglipay mo kay dako og ganti mo atubangan sa Ginoo. So naagyoy mga kalisdanan nga ato magian. Pero bless kaayo nga bisan kung naay mga kalisdanan, milahutay ka. So unsay mga rason mga kaigsuonan nga nung namiya ang mga tao sumala sa gipadayag ni Apostol Pablo dito sa unang Timoteo kapitulo 4, 1 ug 5 tungod di ay mga kalisdanan. Nganong mamiya man pud ang tao sa panahon nga naay kalisdanan? Kabalo ba mo mga kaigsuonan? Usa sa mga hinungdan nganong ang tao daling kana bitawng mamiya sa panahon nga naay kalisod, number 1, kanang dili kadawat. Ang rason nga nung ang tao dili kadawat tungod kay naapay garbo. Lisod kayong dawaton sa usa ka taong dunay garbo kun makaagi na siyag mga pagsulay. For example, naharuhay ka, unya sa kalit taliwalas imong karuhay, ni kalit kag kalisod, nya di ka kadawat. Naay mga taong di kadawat sa kalisod.
Unya, for example, kay maghisgot tag kalisod mga kaigsuonan dili man lamang sa pinansyal, kundi sa relasyon sad. Oy na ay mga klaseng mga kalisod. Daghan kaayo mga kanabitang mga kalisdanan sa kinabuhi sa tao. Dili lang sa pinansyal. Nga moingon tang mauranay kalisod sa tao. Dunay mga kalisod sa tao sa iyang relasyon. Relasyon sa iyang bana, relasyon sa iyang asawa, relasyon sa iyang mga igsuon, relasyon sa iyang mga kanang iyang pamilya. Or kalisod sa iyang hitsura. Na mga tao nga, gwapa kayo, gwapo kay tan-awon kay naningkamot lagi. Unya karon kay wa may ikagasto. Nag-antos taon sa hitsura. Naglisod sila sa hitsura. Unya, di man sila kadawat kay naamay garbo. Munang naay mga tao nga, may pay matapos ang tanan. Nganuman, kay naay garbo, dili kadawat. Muna niingon si Jesus mga kaigsuonan nga, wala man makagamot ang mga mensahe sa Dios. Kini bitaw atong kasing-kasing kung dili mensahe sa Dios ang maghari niini. Unsa man di maghari niini kung dili mensahe sa Dios? Mensahe ni Satanas. Kanang mensahe ni Satanas, sige ra ka anang daygdaygon. Unya kung dili ka daygdaygon, pakaulawan ra kang kalit. Pero ang mensahe sa Dios, walay taong daygon. Ang Dios lamang. Ang Dios lamang, mga igsuon. Walay laing daygon, siya lamang. Walay laing ipataas kundi si Jesus lamang. Pero ang mensahe ni Satanas, sige, pagpagwapa aron, daygon ka. Pagpagwapo aron daygon ka. Hala, pagdato aron daygon ka. Niya karon, nagwapa. Niabot man ang panahon, wa may ikagasto. Naguol. Munang ningbiya sa pagpangalakan. Dunay mga tao nga haruhay ang pagpuyo, nindot og hitsura, pero wala nay relasyon sa bana. Wa nay maing relasyon sa asawa. Nganuman, doon na nay garbo. Kuyaw kaini siya. Kung ang magtiayon dili na bitaw kaantigong mudawat og kana bitawng tambag, kuyaw na kina. Wala na bitaw panahon sa pagpamalandong. Mga tao na nga naa na sila sa kahimtang nga mitalikod da sa pagpangalagad sa Ginoo. Yes, naa sila'y panahon sa pagsimba. Yes, buangkon nga naay Ginoo, pero bantayin niya. Muabot gani ang kalisod. Kung ang tao na ay garbo, di yun nakadawat. Pero kung ang tao way garbo, bisag unsa pa nakaklase nga kalisod. Like ni Job. Si Job nakasinati og grabe nga kalisdanan. Kung sa ato pang pinulungan, makalisang mga pagsulay. Kay gisaysay diha sa libro ni Job nga di pagani kahuman og sumbong ang iyahang sulugoon, na napoy laing sulugoon aron sa pagsugilog dautan nga balita. Di pagani mahuman og sumbong, na napoy laing sulugoon nga moingon, ako na lay nahibilin. Ung ako mga kauban nga matay, gipangdala ang atong ang imong mga kamilyo, ang imong mga baka, gikawat. Ang pinakabugat sa diha nga wala
pagani mahuman ang iyahang mga sulugoon sa pagsumbong, doon na napoy sulugoon. Nga misumbog dautan nga to kang Job. Miingon, dito ako gikan sa nahimutangan sa imong mga anak, nagbangkiti og naglipay sila, apan sa kalit, nangamatay sila. Sa kay bation. Unya, sa diha nga si Job mga kaigsuonan, mingduol siyang asawa. Unya, kung imong lantawon pagyod, sawa pa siya moduol, nagkasakit pagyod siya. Nga kung atong tan-awon sa atong panahon karon, skin cancer siya. Kay napuno ang iyang lawas sa sakit. Ang iyahang mga panit giilisan og dili maayog yung hitsura. Matod pas bilihan napuno na sila gnuka. Unya, wala na say laing kana bitawng katambayayong kanang makaingon tang kuhaan iyang kuhaan og kusog. Wala na say laing kakuhaan og kadasig kusog kundili ang iyan ng asawa. Kung imong lantawon mga kaigsunan ina nga sitwasyon, kasagaran ang ato lang sakop sa pamilya maoy muunong. Karon sa diha nga si Job nangayo og kadasig og simpatiya para unta mapagaan ang iyahang pagbati. Giingnan naman noon sa iyahang asawa. Magsigir gyapon kag sangpit anang imong Dios. Tungluhan ni imong Dios ug kamatay og imo. Apan unsay gitubag ni Job? Ang imohang sinultihan sama sa sinultihan sa usa ka bahing buang-buang. Angay rambadang mudawat sa mga maayong butang nga gikan sa Dios. Dili ba di ita kaantigong mudawat og dili mga maayong butang? Ingon day subo. Ingon day si Job. Nataw akong hubo. Busa mamatay sad kong hubo. Asa may gipakita sa maong mensahe? Gidawat ni Job ang unsa may gipasinati sa Dios. Sa dihang gidawat ni Job, gipasagdan ba sa Dios? Wala siya pasagdahi sa Dios. Kay ang tinuod nga mudawat sa bisan unsang kahimtang, tao nga mapaubsanon, tao nga mapailubon. Pero kung garboso, dili na madinawaton. Muabot gani ang kalisod, mubiya gani sa pagpangalagad. Igsuon kos Ginoo, tao na nga gipakita sa balang kasulatan na punog garbo ang kasing-kasing. Yes, ang taong doon ay garbo, dili madinawaton. Mao na bitaw nga kinahanglan dili ta magbaton og garbo. Ina imong tapad ayaw pagbato garbo. Kay makapuka na nimo. Makalaglag na nimo. Unsay giingon ni Ginoong Hesus, apan wala kini makagamot diha kanila. Busa dili sila mulahutay sa pag-abot sa mga kilisdanan o mga paglutos tungod sa mensahe, mubiya dayon sila. Nganong wala mapud makagamot ang mga mensahe? Kabalo ba mo nga naay mga Kristohanon nga wa gani mensahe? Unsa may mga ilhanan sa kasing-kasing nga wa gyud makagamot ang mga mensahe? Kabalo ba mo kana mga kasing-kasing wa gyud pulong sa Ginoo? Unya kung ang kasing-kasing walay pulong sa Ginoo, mahitabuan na mga pulong ni Satanas ang maghari. Manang naay mga Kristohanong mamalikas lang gyapon, manunglo ra gyapon. Mao man ay mga tao nga nimbiya sa pagtuo, pero nagsige ra gyapon simpa-simpa. Kanang kaikog na lang siguro o kanang siguro moingon ang uban, dili panahon ang pagladlad. Bisag dili pa panahon ang pagladlad, sultihan ko kamo, nakit-an na ang tanan sa Dios. Wala na'y kapuslanan ang pagladlad o dili pagladlad. Versikulo 22.
ug ang binhi nga nahulog sa dapit sa mga tunokon nga sagbot sama sa mga tawo nga nakadungog sa mensahe, apan ang mga kabalaka bahin niining kinabuhia, ug ang gugma alang sa mga bahandi mipatigbabaw kay sa mensahe, dili sila makabunga. Maunay mga rason o hinungdan nganong namiya sila sa pagtuo. Kay ang ilang kasing-kasing dili langit ang gisentro. Ang ilang huna-huna wala maghuna-hunas mga butang espirituhanon, kundili ang mga butang hinuon sa kalibutan. Timan nga gipasidan-an nata sa Dios pinaagi ni Apostol Pablo diha sa Roma kapitulo 8. Ang paghuna-huna kanunay sa mga butang yutan-on, mga tawhanon, musangpot sa kamatayon, apan ang paghuna-huna kanunay sa mga espirituhanong butang musangpot kini sa kalinaw ug kinabuhing dayon. Kumusta naman ang atong huna-huna? Kumusta naman ang atong mga pangandoy tinguha, mga igsuon ko sa Ginoo? Gihimaya ba nato ang Dios? Gialagaran ba nato ang Dios, mga kaigsuonan ko sa Ginoo? So munay mga ilhanan ngano munay mga hinungdan nganong dunay mga taong mamiya sa pagtuo. O niya ang gipakita diha sa sulat ni Apostol Pablo, ang ilang sundon mga limbungan ng espiritu. O niya mga pagtulun-ana ni Satanas, og ang mga pagtulun-an sa mga yawa, daghan mga yawa. Niingon din nagikan kining mga pagtulun-ana sa limbong sa mga taong bakakon, og ang ilang mga konsensya dili na mobati nga daw gipasuan og binagang putaw. Wala nay konsensya. Kana bitawng dili na makapamalandong, wala nay panahon sa pagpamalandong ang mga tao nga nimbiya na sa pagtuo. Unya kung imo na silang walihan, dili na sila madinawaton. Versikulo 3, kining mga tawhana nga nibiya sa ilang pagtuo, ang mahitabo tuanan ni sila paingon sa mga taong nagtudlo nga sayop ang pagbinyo, sayop ang pagkaog, pipila ka mga pagkaon, mo nang magbalin-balhin na ni sila. O niya, apan gibuhat sa Dios kining maong pagkaon aron human kapasalamati kanon ni adtong mga nagtuog na hibalos kamatuoran. Mga igsuon, usa nga angay natong katunan og tipigan sa atong pagpuyo sa kalibutan. Number 1, dapat madinawaton ta. Madinawaton ta sa unsa may ipasinati sa Dios sa atua. Dapat madinawaton ta. Ngano man, walay gibuhat ang Dios nga dili makaayo nato. Tanan nga gibuhat sa Dios, pariho ng tanan makaayo nato. Timan niha, walay gibuhat ang Dios nga makadaot sa atoa. Ang tanan nga gibuhat sa Dios makaayo sa atoa. Makasiguro ta ana kung tinuod nato siyang gihigugma. Mao nay usas mga paningkamutan nato ang paghigugma sa Dios. Higugmaon nato ang Dios. Dili sa pulong lamang, sa hunahunag tinguha pangandoy, og sa laing pinulungan dili lang sa damgo lang, kun dili sa atong binuhatan, sa atong mga pinulungan. Kinahanglan ang atong gugma sa Dios, mga igsuon, maoy gisintro sa atong mga buhat. Atong gisintro ang atong paghigugma sa Dios sa atong mga buhat. Nagbuhat ta tungod kay gihigugma nato ang Dios pagkanindota. Nganong nagbuhat ka ana kay gihigugma nimo ang Dios. Dili kay nagbuhat ka ana kay naibog ko ana.
dapat mga kaigsunan, kung naay mga tao nga mangutana, nganong gibuhat man nimo na? Tungod kay gihigugman ako ang Dios. But ipasabot, ang atong gibuhat walay laing napataas, walay laing napasidunggan kundi ang iyang ngalan. Nganong importante magyud nga magbuhat ta diha sa tunggugma sa Dios? Kay ang tinuod mga igsuon, dunay pasalig ang Biblia. Dunay pasalig ang Dios nga iyang gibilin diha sa Biblia. Pinaagi ni Apostol Pablo. Roma Kapitulo 8. Atong basahon kini maong pasalig alang sa mga taong tinud-anay nga nahigugma sa Dios. Roma Kapitulo 8 versikulo 28. Nganong kinahanglan nga magbuhat ta diha sa gugma nato sa Ginoo? Ingon dinhi sa 28 sa Roma 8. Nasayod kita nga diha sa tanang butang nagbuhat ang Dios alang sa kaayuhan ni adtong nahigugma kaniya. Nya na footnote. Diha sa tanang butang nagbuhat ang Dios alang sa kaayuhan ni adtong nahigugma kaniya. May mga sinulat nga nag-ingon ang tanang butang na nagbuhat og kaayuhan alang ni adtong nahigugma kaniya. Wow. Mao nang sigurohon nato nga nagbuhat ta tungod kay nahigugma tas Ginoo. Nasayod kita, ingon dinhi nasayod kita nga diha sa tanang butang nagbuhat ang Dios alang sa kaayuhan ni adtong nahigugma kaniya katong iyang mga tinawag sumala sa iyang katuyuan. Mao na niingon ko ganina mga kaigsuonan nga tanan nga gipasinati sa Dios dili ta dapat mabalaka. Kay dunay rason nganong gikinahanglan nato ng maagian. Dunay rason ang Dios ug ang rason makaayo ug makaayo ug makaayo natong tanan. Sama gud sa testimony mga kaigsuonan, atong miagi na kong live. Siguro maingon, pastor, pananglitan disgrasya maayo day na. Maayo day na, pastor. Munay mga tao nga dali kay maka-question ba. Pananglitan madisgrasya, pastor, maayo day na. Unya may pakapinan pa gyud, kana matay pa gyud. Mura pagani madisgrasya patay da. Mura ba og negatibo kanunay ang gipangutana ba? Example mga kaigsuonan. Example. Doon na kaya amigo pastor, siguro ang uban nato dinhi nakabati na, nakadungog na. Pero mao na akong i-testimony pagbalik para kana bitong masabtan gyud ninyo nganong kinahanglan kantigutan mo dawat sa tanan nga gipasinati sa Dios. Dili man pud na ipasinati sa Dios mga kaigsuonan o makadaot nato. Kana kung tinuod ta nahigugma niya. Pero kung wala tama tinuod mahigugma sa Dios, magnegatibo gyud ta. Normal ra gyud magnegatibo ang tao kay ang iyang kalag maka-feel man nga wa say panalangin sa Dios. May usa ka tawo mga kaigsuonan akong amigo ug kaila kauban nato sa programa sa unas mga FM radio, no? Samtang nag-Bible study sa bukid, nagmotor siya, ya ang iyang agianan nga dalan medyo moagi siya og dalan nga dako, moagi siya og dalan nga gamay. Unya sa dihang pag-agi niya sa dalan nga gamay, naamay motor sad nga ihang gi kana bitang gi sugat or nagkasugat sila. Unya ang pikas pangpang, ang pikas pod pangpang. Igo ra gyud kuno siyang makalikay. Paglikay ron kay naunsa man na nga paglikay niya nasangit man sa kahoy nga gikarga atong motor nga iyahang kasugat. Nasangit man ang manubila. Pagsangit intuurok man siya. Unya ang tumoy sa manubila kini may naigo. Kabalo ba mo? Nabali ang iyahang
kinibukog sa iyahang kulamoy nabali. O niya nagpatawag sa ambulansya. Wa pagani ang ambulansya ang iyan ng mga kauban sa simbahan or kanang kaila sa iyang pagpangalagad sa Dios magdalag sakyanan aron rescuehon siya. Kay di man siya kabalo na mo drive. Kay bali naman siya. Pero wa siya magpadalag hospital. Wa siya mo sakay sa ambulansya ni sakay siya atong sakyanan sa iyang kaila. O niya nagpahatod siya sa dapit diin siya pawalihon ni Lord. Bisag bali ang kamot, giwali gyapon niya ang Dios pagkanindota. Ha? Siguro sa mga taong negatibo kaayo kana bitawng mga reklamador, di na to mudayog wali. Bali na god. Wala gid siya mobatig kasuko kalagot sa tao nga nakabangga niya nga nagkargag kahoy kay ihang magyong natugkad nga disgrasya gyud. Kumbaga gidawat niya nga mao gyud toy mahitabo. Kay nahitabo naman. Wala niya gamitang rason ang ihang bali aron mosuko sa tao. Kay naamang goy kasagaran mga kaigsuonan nga mao na himuong rason aron masuko siya sa iyang sikatawo. Kabalo mauunsa, wag yun siya masuko, wag yun siya maglagot, padayon siyang nagwali. O niya, karon kay mahal kaayo ang paupira, pagpa-stainless. Ayang gisgutan mo, 100 kapin masiguro to. Niya, malinbalihin siya doktor, hangtod ni abot 60, hangtod ni abot 30. Sa dalihing istorya, naoperahan siya, o niya, ang problema kay di man siya kabalo, di naman siya kamotor kay dili naman kakumot ang kuan ang ihang pikas kamot nga nabalik. Kabalo ba mo? Kay di man siya kamotor, dunay gipadala ang Dios aron hatagan siya sakyanan. Gikan sa motor, gitagaan siya upat kaligid nga sakyanan. Diba no? Pero dito maabot ang sakyanan kung nagbagulbol na siya pag-ayo, di siya kadawat, dako kay siya garbo. Kinamay mga Kristohanong napay garbo. Kana mo ingon bitaw nga, di ba Lord, gialagaran ti ka, ni simbag yun ko, o niya, naghatagan nagyug ko, ni sunod nagyug ko sa paghalad diha nimo, nag-tithes and offerings na ko, o niya, mauni akong nadawat. Dili ko musugot. Mao na'y mga sain nga naipay garbo ang tao. Kanang mga taong inana, dili nila tugutan nga ang Dios mo'y maghari. Sila ragyapoy maghari kay di man sila kadawat. Ang ilara magyapong gusto. Tanawa ragod si Jesus. Si Jesus Si Jesus kabalo siya nga pinalangga kay siyang anak sa amahan. Kabalo si Jesus nga siya mo'y pinalangga. Labaw sa tanan. Pero sa diha nga mihangyo sa amahan, yes, pwede ta magkahangyo. Pwede ta magkapangayo. Pero tanawa ang sa giingon ni Jesus. Amahan, kung mahimo, kuha akining kupa sa mga kasakit. Musay giingon, apan ang imong pagbuot mo'y matuman. Mao inani ba ang atong pagampo? Na mga tao, mga kaigsuonan nga murag ga-emergency ang prayer. Ga-emergency. Di mo sugot nga dili imahatag, dili tubagon. Uni ang uban manghadlok na. Di gani ko tubagon, Lord. Di gani ko nimo tubagon. Di nagkugo mga lagan. Patay angay nga mga hadlok sa Dios. Kinsa man kunutang mga hadlok. Ang angay ra gyung buhaton nato kabalom unsa? Paharion ang balang espiritu. Kung magkinabuhi ta,
nga mapaubsanon, mapailubon. Willing natong dawaton ang unsa may ipasinati sa Ginoo. Kay walay ipasinati sa Ginoo nga makapalaot sa atoa. Munay timan walay ipasinati sa Ginoo nga makapalaot sa atoa. Makabless ang tanan, makapaharuhay ang tanan. Munay tinuod, lamang siguruhon ra gyud nato nga nahigugma ta sa Dios. Pabilin ta dihas pagtuo. Pabilin tas mga mensahe ni Kristo. Dili ta musugot nga mauyog tas mga mini nga mga magtutudlo. Unsa gani ang mga mini nga mga magtutudlo? Mga pagtulon nga na mga magtutudlo nga ang ilahang mga gitudlo wa nasbala ang kasulatan. Pag ang mga magtutudlo or ang mga magwawali ang ilang giwali dili na gani makitas Biblia, wala na gani isbala ang kasulatan. Mga igsoon, maunay mga mini nga mga magtutudlo. Kay ang ilang gitudlo dili iya sa Dios, iya na sa yawa. Mo na giingon ni Pablo mga kaigsunan sa unang Timoteo kapitulo 4 nga unang Timoteo kapitulo 4 nga matod pa nagtudlo silag mga sayop. Unya matod dinhi sa uno, maoy ilang sundon ang mga limbungang espiritu ug ang mga pagtulunan sa yawa. Katubitang mga pagtulunan sa yawa mga kaigsunan, wala na nasbala ang kasulatan. Kung wala na gani sa balang kasulatan, mga pagtulunan na gyud ni Satanas. Yun saon man pud nato pagtugkad og pag-ila kanang mga pagtulunan ni Satanas, kung kita mismo wa gani tay bersikulo. Muna ako mga pagdasi. Samtang buhi pa ka. Samtang gitagaan pagkag panahon, adlaw, higayon nga makabasa kas Biblia. Basaha. Aron mulampos ka. Mutubog mo aswag ka ug panalanginan pagit ka sa Dios nga atong gilagaran. So ako balikon ang mga ilhanan nga nagpamuhat na ang mga mini nga mga magtutudlo kanang nakapangsyon na sila, nakalihok na diha sa mga simbahan, sa diha nga ang mga tao mubiya na silang mga pagtuo og ilang sundon ang daotang espiritu og mosunod na sila sa pagtulunan sa yawa. Ang mga tao, ang mga ilhanan sa mga taong namiya na sa pagtuo, dili na kaantigong moatiman sa pamilya. Imbis asawa mo'y atimanon, lain ang babae maoy atimanon. Imbis bana mo'y atimanon, lain ang lalaki atimanon. Unya magsigig simba, mag-praise and worship pa, maglidlid pa sa mga tao. Maunay mga ilhanan nga nang lihok na ang mga mini nga mga magtutudlo. Unya di na kantigong pamilya, di na kantigong moatiman sa pamilya. Daghang mga tao nga mas kusog silang mogasto sa laing tao pero sa pamilya stricto kay sila, dalo og hakog kay sila. Kabantay mo nga naay mga ibin sa sikat karon nga mga balita, gibuhi sa mama, gibuhi sa papa, pero sa dihang gipanalinginan ang uyab mooy gibuhi, ang uyab mooy giatiman. Dili ang mama, dili ang papa, dili ang iyang pamilya. Unya mga igsoon, unsay giingon sa Biblia? Unang Timoteo kapitulo 5:8, mas dautan pa kaysa dili magtotoo.
Unya kanang mga tawo nga dautan mga taong dautan kaysa dili pa magtutuo. Moangkon ra bagyud po na silang naipagtuo. Mo nang di ta pailan. Na imong tapad ayaw pailan. Oras sa tong programa mga kigsoon alas 9:14. Mga igsoon, sa inyong mga request awit makalangit dili lang usa nako kantahon, ugma lang siguro. Ugma lang nako ni kantahon ugma, ha? Ako ra po'y mga mohangyo na sad ninyo. Hisilbi Ganyolon, salamat pastor sa mensahe sa Ginoo nga imong gipambit. Salamat sa nabusog jud mi sa inyong anang pulong sa Ginoo. Gikan ni Sir Elianho, maglisod man basahon. Ano? So unsa may buhaton nato mga igsoon? Timanon gyud nato tong pamilya, ha? Ikaw nga asawa, ayaw na tuguti nga kanang mangita pa kag gwapo. Wala nay laing gwapo kundili ang imong bana. Kinahanglan kaantigo ang asawa kaantigong moatiman sa bana. Og ang bana kaantigong moatiman, motumbaya. Kana bitaw nindot kaayo, ako mga kaigsunan nindot kaayo kun ang bana walay laing makalipay sa iyang kana bitaw iyang adlaw kundili ang hitsura sa iyang asawa. Kana bitaw ang kalipay, ang kadasig sa bana na as panimalay, dali kinang muuli og naay trabaho. Unya kung naa man gani trabaho nga di kauli mananghid jud dayon. Kay dili siya gusto nga maguba ang naong sa iyang asawa. Di ba no? Nindot kaayo. Ako moingon kong nindot kaayo. Inana ang kasing-kasing sa bana. At the same time, maupoy kasing-kasing sa asawa nga ang kalipay ug ang kadasig kana bitang kamaya kana bitang makakita sa iyang bana. Na ang pag-inatimanay, na ang pagtumbayaay, pagtinagdanay. Wow, pagkanindot ta. Unya kung ang magtiayon sudongon sa mga anak, unya makakita ang mga anak kamalipayon jud akong papag mama, manugid na sila. Na ako ang mama malipayon kaayo. Magsige na sila og kanang kataw-anay nya mo ana pod ang ihang mga barkada sana all, mga makadungog kus mga bata karon na panay sana all. Kami gani akong asawa mag-abayay gani mi moingon dayon niya anang enjoy God. Moingon dayon ako mga anak hala sana all yun is papa. Sana all ko na akong papa. Nindot magod kaintan-aon ang mga magtiayon nga sudongon sa ilang mga anak nga ang mga anak makakita nga ang ilang maginikanan malipayon. Unya kung malipayon ang mga anak nga magsudong sa ilahang mga ginikanan nga malipayon ang mga ginikanan, labaw na nga ang Dios nga makakita sa iyahang mga katawhan. Hinumduman nato ha ang author o ang founder sa kaminyoon ang Dios. Walay laing nangulo dihas kaminyoon ang Dios. Walay lain nga nagsugod sa kaminyoon ang Dios. Malipay kay siya kon atimanon nato ang atong kanang kaugalingong pamilya. Bisan nga naa mo sa abroad ato maigsuonan nga naa sa abroad nga mga minyo na. Ayaw mo anang chat-chat talaing mga laki. Ayaw mo ana. Kamu pong mga minyo nga mga laki nga nasa abroad, ayaw mo chat-chat anang mga babae. Ayaw gyud na ninyo buhata. Wa mo'y laing dapat i-chat kundili ang inyong asawa, ang inyong bana. Lig-una ang inyong relasyon. Pinaagi sa paghatag og panahon sa usa. Sa dihang makit-an mo sa inyong pamilya o sa inyong mga anak, malipay na sila. Labaw ng malipay ang Dios. Kay siya'y author o founder sa kaminyo. Munang ilhanan nga nagapamuhat na ang mga
mini nga mga magtutudlo tungod kay duna na nimbiya sa ilang pagtuo. Ang mga tao nga nimbiya na sa ilang pagtuo, ang ilang gisunod ang daotang espiritu og misunod na sila sa pagtulunan ni Satanas. Usas mga ilanan, di na kaantigong moatiman og pamilya. Maunay mga taong misunod na sa pagtulunan ni Satanas. Munang ayaw gyud taon, buhata kanang di ka moatiman sa imong pamilya. Ayaw tuguti nga wa gyud kay panahon. Kusog kay mo atiman, mungisi sa laing tao pero sa iyang pamilya gamugot lang sige. Kaway batasan. Tinuod na Timan ni ha, walay laing mo unong nimo. Imong pamilya. At timan na imong pamilya. At timan na imong pamilya. Kay ang Kristohanon o ang magtotoo nga di kaantigong mo atiman sa iyang mga parinti ilabi na gyud sa sakop sa iyang pinuy-anan nagsalikway sa iyang pagtuo ug mas dautan pa kaysa dili magtotoo. Maunay mga taong nimpiya sa ilang pagtuo. Dapat ang bana iniguli sa panimalay, excited siyang mutanaw siyang asawa. Nga nagkugos og bata, nang laba, nang hugas. Wow. Di ba nindot kaayo niya? Han, love, han. Nya mo kiss, no? Nindot ta. Nya, kuan pa gyud, kumusta man ka? Hangob kayo ba? Kumusta man ka? Maingon po ang asawa. Okay ra kay ko, kanang ikaw, kumusta? Nagkuan ba ka? Nai-concern sa usa-usa. Napa ba na karon? Dapat na apa? Ha? Dapat na apa na? Dili kay magsiningkahay, magkwinintahay. Ako ra ba'y nagtrabaho? Sige ra kag pungkod na. Garbo na mga tao na nang nimbiya sa pagtuo. Ang mga taong wala mibiya sa pagtuo, kanunay giatiman ang pamilya. Kay mo na igustos Ginoo. Dalaygon ng Dios nga nagpanalangin og nagtudlo kanato mga kaigsuonan. Si Annalyn Dagudog, amin pastor, focus jud ta sa atong pamilya. Ug bana. Maod jud pastor kay sa pagkakaron talagsa na lang jud ang matinud-anon sa bana ug asawa. Usas mga problema ngano mga igsuon, usas mga problema tungod kay ang pamilya dili na pamilya, mura na lang boarding house. Daghang karong mga pamilya nga ang ilahang banimalay mura nag boarding house. Inig-abot sa bana, silpon dayon. Inig-abot po sa asawa, silpon po dayon. Inipog-abot sa mga anak, silpon po dayon. Dayong mga nakasilpon. Pagkawa na'y respeto ang mga tao. Nagkaon ha, nakasilpon. Pero dalaygon ang Dios sa atong programa, kini silpon is akong asawa. Yes, nakiguban ko ninyo tungod sa sugo sa Ginoo. Pero gaampo ang akong asawa samtang nagwali ko. Yes. Mga igsuon ko sa Ginoo. Una akong kalipay. Akong mga anak na sila'y mga pag-ampo. Para nako, para sa akong mama, para sa akong asawa, para sa among pamilya. Ug sa mga tao nagidasig mis Ginoo nga dadon na mo sa among mga pag-ampo aron damor panalanginan ug damor atinamonon ni Lord. Nganong ako ninggi testimony para madasig mo nga wa tay laing tutukan. Number 1 ang atong pinuy-anan. Dili ka ng gadget, dili ng cellphone,
Kaya mahitabuan na, labi na kung ang asawa nagtrabaho, ang bana nagtrabaho, ang mga anak nag-eskwela, ang dagway sa inyohang Pinoy-anan, mura nag-boarding house. Unya, ang mahitabuan na, murag wala mo mangaon. Bati kaayo, ang inyong pamilya, di ninyo kaila. Tinood biya na, ang asawa nag-atubang, lain po yung mga agenda. Ang abana po, mga vlogger ay giatubang na pakatawa. Adirisa mga bata, naguba pa ang cellphone, naguba pa ang relasyon. Naguba pa ang mata, naguba pa ang relasyon. Dapat kitang mga Kristonon dili nato natugutan. Dapat kitang mga Kristonon dili mo bias pagtuo. Ang tao nga padayon nagpabilin sa pagtuo na ang pamilya malipayon kaayo. Tinuod na tinuod na. Amin. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi po, Pastor kay Kanadjiner, no? Dili na gani kapasalamat sa pagkaon. Yes, taka na mga tao na pero kung naa gani mga disgrasya, na nagani mga problema, mag-aso-aso ang mga pag-ampo. Kasi nga mag-aso-aso, magbaga-baga ang mga hangyo. Way batasan. Pero sa dihang puno pas panalangin, magkwintehanay na yun. Dili taan na Dapat kitang mga Kristohanon, enjoy ta dihas pamilya. Nakadaig, nakapasalamat, nakaampo, nagdinasigay. Anya batasana ninyo. Inyong mga anak ampo Kaya mo na ako ang gi-practice. Unya ang ako ang asawa, nag-inatimanay sa usag-usa. Kumbaga, like ka nang mabuntag, among batas, amo ang kanang gi-ensayo pag-ayo. Kaya na may arrangements nga mga buhat. Inigbuntag sayo, init kong tubig, dahil pagkahuman, maglungag, inigbata sa ako ang bana, akong asawa, mukuha sa tubig, unya, iya kong tagaan og tubig, nga init-init, moingon na yun siya nga, imuhan kay naapoy ko, pagkanindot kanindot, nindot kaya. No, nindot kaya. Unya kung nindot, kami ginindutan, labaw na ang Dios nga atong gilagaran. Tinuod na duol kaayo tagpanalangin kung ang Dios malipayon sa atong pagpuyos kalibutan. Unya hinumdumi dili makalabaw ang kakugi sa panalangin sa Dios. Kinsa may panalangin na sa Dios? Kanang pamilya sigaway? Kanang pamilya nga sigig, kanang pamilya magtiayon nga sigig kwintehanay? Kaway batasan. Mao na mga igsoon. Higugmaa ang imong pamilya. Isa ka muingon nga may takos ug angayan kang mahigugma sa mga tao. Unsay giingon ni Jesus? Ang dako ug pinakaimportanteng sugo, higugma ang Dios. Sa tibok kasing-kasing, tibok kalag, sa tibok kusog, sa tibok kunaona. Ikaduha, higugma ang imong isigataw sama sa paghigugma sa imong kaugalingon. Ang kaugalingon nga gisgotan diha, kaugalingong Pinoy-anan. Higugma ang mga tao sama sa paghigugma sa imong kaugalingon. Nya karon, makita pa ba na sa Dios sa imong kinabuhi? Dapat makita na sa Dios sa atong kinabuhi. Dapat lang. Aron kanang mga mini nga mga magtutudlo, di na kasulod nato. Di na kasuhod sa imong kinabuhi, di na kasuhod sa imong kasing-kasing, di na kasulod sa imong nauna. Magmalipayon ang atong pamilya, magdaig sa Dios ang atong tagsa-tagsa Pinoy-anan, ug walay laing mahimayog mapasidunggan kundili ang iya lamang ngalan. Hinumdumi, ang imong asawa ang gahatag ana ang Dios. Ang imong bana ang naghatag ana ang Dios. Tarunga na pag-atiman aron malipay ang Dios ug panalanginan ka. Ayaw sunod anang mga libungang espiritu. Di ta mo sunod ana.
salamat sa Ginoo ingon diri, igo jud ko permi ani pastor kay wala ko kaatiman sa ako mga anak kay naaman ko diri sa layo Saudi ko. Sayop sana kanang kanang moingon kang dili wala ka kaatiman. Kanang pag-adha nimo sa Saudi, number 1 nga rason nganong moanha ka sa Saudi, dapat imong pamilya. Pero kung niadto ka sa Saudi kay nilayo ka sa iyong pamilya, sayop na siya. Kay gusto lang kang mulayo sa iyong pamilya. Niadto ka sa Saudi aron mahatagan nimo kaugmaon imong pamilya, dili na sayop. Og dili gyud na ayaw pag-ingon nga wa ka katiman sa iyong pamilya. Ayaw na, ayaw pag huna-huna na. Dili na mao. Review ka na nga klaseng una-una, ha? Kaya di na makatabang nimo. Sister, asa man to? Sisterin, Donaire. Ayaw pag una-una nga, wa ka katiman sa imong mga anak, kay nakaslayo. Kanang imong pagpanarbaho, dako kayo na siya pag-atiman sa imong mga anak. Ayaw pag negatibo. Sultihan ti ka. Di na makatabang nimo kanang pag negatibo. Barugi nganong mianha ka sa Saudi para matagaan nimong kaugmaon ang imong anak. Makapa-eskwela kag tarong, makapapuyo kag tarong, makapakaon kag tarong. Importante do na ra kay panahon. Inigbalik nimo, walay makalabaw sa kalipay. Kay makit-an man nimo nga ang imong mga anak nagmatinud-anon na naghandom nga mubalik ka. Wow! Pero doon ako'y tip nga ihatag nimo aron mahitabo kining pulong nga imong nadunggan karon. Alang sa mga OFW, timan ini siya. Salmo 128. Salmo 128. Bulahan kadtong nagtahod sa Ginoo og nagkinabuhi sumala sa iyang kabuton. Kanang pagtahod og pagkinabuhi, mga igsuon, bisan naa kas Pilipinas, bisag naa kas abroad, mabuhat nimo ni. Ang pagtahod og pagkinabuhi sa kabuton sa Dios, makahimo ka ani bisag asa. Ang mahitabo, tanawa, ang saad, makakaon kamo sa inyong hinaguan. Wow! Nindot kayo, no? Makakaon kamo sa inyong higuan og magmalipayon, magmauswagon og ang imong asawa, kung ikaw ang asawa, ang imong bana may sama sa paras nga mabungahon diha sa imong balay, ang imong mga anak may sama sa linghod nga ulibo-libot sa imong lamisa. Ingon ni ini ang panalangin nga madawat sa tao nga may kahadlok sa Dios. Nganong may kahadlok sa Dios? Kay ang tao nga makatahod o magkinabuhi sa kabuton sa Dios, mautong mga taong dunay kahadlok sa Dios. Alang sa mga kaigsuonan nato nga nasa abroad, tahura ra gyud ang Ginoo. Pag ikinabuhi ang kabuton sa Dios, imong mga anak proteksyonan na sa Dios. Iniguli nimo walay sama ka kamalipayon. Tinuod na tahura ra ang Dios. Si Sasi kundi pagkanindot sa imong mga minsay, pastor, kung maminaw lang unta ang bana asawa, kalipay kalinaw panaghiusa pamilya. Tinuod nindot kayo ang pamilya. Nga maoy imong ikabanding kay maunay muunong sa bisan unsang sitwasyon. Dili ka ng mga tao nga imong gingisingisihan, himan-himan, dauton libakon ra ka. Oh, pamilya mo una. Ha? Pamilya. Tinuod yun na, pastor, diri sa amoa kay kaming duha sa akong bana magampo mi. Iampo namo ang mga anak ug ang mga pastor, mga igsoon. Wow, no, tinuod kayo. Labi na kung mag-holding hands. Kaninduta. Wow, glory to God. Si Annalyn dagugdog amin tinuod yun na, pastor, kanang family malipayon. Maod yun na ingon imuhang lyrics sa kanta, pastor. Pili ang ikauban mo. Pili ang muunong nimo. Muna nga atong mga anak, mga batanon, mga dalaga, mga ulitaw, giyahan nato sila nga makaantigo silang mupili kanang kaantigong muunong nila.
dili kay matud pas uban paasahon pero iguras paasa. Ha? Wow, sana all na lang taan ni Pastor Gideon. Salamat po ni Star Buyan. Buyan kita ko sa imuhang pintos. Lami agad do. Lami kasi imong pintos. Lami kito imong pintos ay. Yellow man lagi to. Murag ko ano. Salamat kay Star Nars Buyan. Wow, sana all na lang taan ni Pastor Gideon. Mapinang gaon sa asawa talagsaon ray bana ingon anak kay sukad masukad wala ko makasinati apan salamat kay naay Dios nga nagantiman nahigugma wala katawan ansan no importante natay Dios pero mao lagi na salig lang tudluan ra gyud nato ato ang partner sa kinabuhi atong bana inyong bana or asawa no ha. Si Gasper Galo giampingan ko ni akong asawa mao gihatag jud sa Ginoo. Wow! Indota no? Tingog yun ang mga bana dire. Mga gabi inos mga bana. Si Rin Donaire gasuporta man ko sa akong mga anak pastor kada bulan. Pero ayaw kalimti ang pagtawag nila. Ayaw kalimti ang pagtawag ha. Ayaw pagsalig sa suporta nga moingon ka nga gisuportahan na ako sila. Nya busy kas ubang mga tao ayaw naamoy mga bakante tawagin sila ha. Si Suraida maayong gabi pastor maayong gabi isad. Si Annalyn Dagudog ako pastor bisan og na ako diri sa Saudi kay para matabangan nako ang ilahang panginahanglan bisan na ako diri Saudi nga nagpray ko tungod sa alang-alang sa pamilya. Wow no nindot kayo pag-ampo gyud gunit yun no. Ricky Florisa, pastor, pagkanindot sa minsay pastor para jud ni sa atong pamilya, no? Salamat sa Ginoo. Rinel Pedro Dadles, karon pa ko ka balik og basaan eh. Salamat sa imong pagtumbaya. Salamat ninyo ha sa pag-share sa atong programa ngadto sa inyong makaila higala labi na gyud sa atong pamilya. Salamat pastor sa imong mga pulong nga imuhang napadungog kini mapulong among kinabuhi ni ining naong sa kalibutan. Nindot no kay naong sa kalibutan. Kalipay o kalinaw uban sa imong pulong sa Ginoo. Wow, no? Si Conrado Postandes, sakto jud ka pastor, dapat nga magkahiusa sulod sa pamilya. Ipadaplin ang cellphone panahon sa panagtigom diha sa panimalay aron ang gugma magpabilin kanunay ugma unungon na. Nindot yun kana bitong mangaon. Ako buyagon man gyud namo sa akong asawa kanang mga among mga anak. Naagyo na sila disiplina. Dapat ang mga anak makakaton yung disiplina. Kami akong asawa nagsabot yun mi nya gusto gyud mi nga among anak nakatubang yun na namo inig pangaon diha ka diri ka anak nya wag yung cellphone kay kaon girespetuhan nato ang pagkaon ang panalangin nga gikan sa Dios. Si Bimbim Datuon, always love my family. Sila ang hinungdan na ako diri sa layo. Wow, no? Ano, yun? Pagkanindota. Hallelujah. Si Rindo Nairi, yes, pastor, sige man mi bichukol. Wow, congratulations. No? Salamat sa Ginoo. Lynn Amigo, God bless you. Nakahila ko ani pulong sa Ginoo. Wow, no? Salamat sa Ginoo. Jocelyn Oligar, maayong gabi pastor Gideon, medyo late na kako. Okay. Kuan lang, i-share lang. Na atong oras mga kaigsunan, alas 9:38. Akong mga anak mura og wala parong katulog, gahulat pa ba nako. Wag yun na. No? Manamilit nako, apan sa dili pa ko manamilit, pag-ampo sa ta. Magpasalamat ta sa atong buhi nga Dios sa iyang pagkamaayo sa atong kinabuhi. Ako nagtuo nga kamo ug ako gipanalanginan sa Ginoo, giubanan sa Ginoo. Atong limon, atong dawaton ang pag-atiman sa Ginoo nga atong gialagaran. Amahan namo nga Dios nga makagagahom, salamat Ginoo nga imo kaming gipahinumduman ug imo kaming gipahimangnuan, imo kaming giandam aron kami dili malimbungan sa mga daotang espiritu ug mga pagtulunan gikan sa demonyo.
Imo kaming gihatagan og mga ilhanan, gipakat-on sa mga ilhanan nga kinahanglan namong masabtan. Salamat Lord sa imong pagpanalangin kanamo do nagyumi nakabot nga mga pagtulunan og nasabtan nga mga mensahe. Salamat Amahan sa imong pagpanalangin sa mga pulong nga among nadunggan. Sa among pagkatulog uban ni kami, sa among pagpamahulay giyahi kami kanunay, padadi kami sa imong gamanang mga anghel maingon man sa among mga kaigsuonan nga naa karon silang Pinoy-anan og naa karon silang trabahoan. Sila isalig itugyan nga kanimo ang kalipay, kalinaw ug ang pakigdait kanunay mag-uban sa matagusa. Jesus name. Amen. Okay, amen. Kini igsuon Pastor Gideon mo ingon na usab sa atong nga programa, ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. Ang mga halad no, ang mga awit makalangit nga inyong gi-request, wala nako mapatukar ang tanan unya katong lahutay og dito sa cross ugma na lang nako to kantahon ha. Ugma na lang kanina wa ko ka live kay do na ko'y gitabangan trabaho. Una nga ugma na lang ugma sa buntag o kahaugma sa hapon. Maka-live ta, kanta ko ugma kung maka-live ta ugmas buntag. Kini inyong igsuon moingon nga ikaw ug ako giubanan sa Dios. Ikaw ug ako gipanalanginan pag-ayos Ginoo. Good night and God bless. Ihatan nimo Hesus among Ginoo. Hallelujah. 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 Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdahi, kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdahi, kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Hesus among Ginoo. Hallelujah. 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 Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo. Ihalad na ang tanan,